Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Sa ato karon nga mga pagbasa og sa ebanghelyo, gitudloan ta sa pagsunod kanunay sa mga bertud nga makapalangit. Og bisan kabus o dato hatagan gyud ta og hukom sa Ginoo. Muna yampo nato nining misa nga magkahiusa unta kitang tanan ang kabus magtahod sa matag usa labi nas mga dato ug ang mga dato usab mahigugmas mga kabus. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nahigugma nato sa atong kakabos dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots hatagan unta sa Ginoo sa mga ganti nga langitnon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihigugma o gipahiuli mo ang katarong daniha nganha kanimo ang kasing-kasing sa imong mga alagad aron human namo madawat ang kainit sa imong espiritu, maglig-on kami diha sa pagtuo ug magkugi diha sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta ug sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangko niya. Apan panalanginan ko ang mga tawo nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig, mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kun ting-init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka o magsigi siyag pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw niini ka malimbungon o labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaom
sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili nguni niyang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kayang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila, kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan,
nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri, dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Din ako may 5 kaigsuong lalaki, paadtua siya aron sila kapasidan-an og dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw og muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhi sa atong salmo, naghisgot dinhi ang tubag, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya salmo number 1 man ni siya, niingon diri, bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw. Ang tambag aning dautan dinhis kalibutan, mga igsoon, masamarize nato sa tulo, or butang nato 4: pleasure, comfort, wealth, and power. Ana, pleasure, comfort, wealth, niya power. Naaga ni nimong 4, ingno dayon kas kalibutan pagkabulahan nimo. Nya kinsa tong kontra aning 4, aning comfort, pleasure, wealth, and power, likay. Nining istorya sa atong ebanghelyo, si Lazaro, why comfort, why pleasure, why wealth, why power. Dadon siya ngadto sa balay atong dato nga naay comfort, naay pleasure, naay wealth, naay power. Gusto lang siya nga makakaon og mumho, pero wa siya tagais dato. Gibaliwala siya kay hasol, luod. Kinsa may nagpakabana ni Lazaro, kay daghan man kay siya nukas iyang lawas. Ang mga iro sa dato muduol ngadtong Lazaro og mo share sa iyang nuka. Lingi ay mong tupad. Ingna og ang imong bahandi nuka ra gyud, mo paambit ka. Ingna. Kung ang imong bahandi karon ang sakit sa imong lawas, imo ba nang ipaambit o magmahay ka? Magsigi kag basol sa Ginoo nganong wa kaayuha. Si Lazaro wa nagbasol, wa nasuko, iyang gipaambit ang iyang nuka ngadtos mga iro sa dato. Pero ang dato bisag mumho sa iyang gikaon, wa gyud niya ipaambit ni Lazaro. Nya hinumduman nato
nga kining kuan kini ni ang kinabuhi nato sa kalibutan lumalabay. Madato man ka, naaman ka aning upat, comfort, pleasure, power o wealth, mamatay ragyapon ka. Matod pa sa atong ebanghelyo. Unya sagwa sa kaani, mamatay gihapon. So pulos gid ta mga matay. Ngilingay mong tupad. Inabisag unsa pa ka, patyon ragyapon ka. Ina. Way makasagang, mamatay ra gid ta. Ang dakong kalahian kay inigabot dito sa ikaduhang kinabuhi, kay naamang gyoy ikaduhang kinabuhi nga gisaad ang Ginoo kanang gitawag og langit og impierno. Kinsa tong nagpahimos sa comfort, pleasure, wealth and power dinhis kalibutan adto di ay mabutang sa impierno kanang gitawag og Hades. Igabot niya didto, wa na gining upat, wa na ning comfort, pleasure, power and wealth. Wagtang na ni. Unsa may mahibilin? Kalayo. Nga gani ang dato nangandoy nalag usa ka to sa tubig nga moabot sa iyang dila. Pero wa gyoy ihatag. Sumawa ning upat. Pero ang tao nga sama ni Lazaro nga nagantos nya wa gyud magmahay, wa masuko, gibutang didto sa langit. Unsa may tuas langit? Eternal comfort, eternal pleasure, eternal wealth o eternal power. Gitawag nag banquet in heaven, ang kumbira, ang kalipay didto sa langit. Lingay mong tupad hingna di lang ta mangayo dinhig power adto na lang tas langit. Wat-wata lang. Ana. Dinhi sa unang pagbasa gibutang dinhi nga alaot kamong mga dautan kay mura mo siya og uhot nga paliron sa hangin. Mura ramog mga kupong-kupong nga naa sa disyerto, way bunga, sunogon ra gyud. Pero panalanginan ang tao nga nagsalig sa Ginoo, mahisama kuno siya sa kahoy nga naa kilid sa sapa, kilid sa tubig, dili gyud malarag ang iyang mga dahon, ang mamunga sige gisyag panahon nya di sad mohunong sa pagpamunga. Ang kining maong pasumbingay nagtug-an nga ang kinabuhi day sa tao nga matarong bisag naa pay kaning gitawag natong absence dinhis kalibutan niining comfort, pleasure, power and wealth, malinawon ang iyang kasing-kasing. Mao na si Lazaro malinawon kay iyang kasing-kasing nya manggihatagon pagid siya ug unsay naa niya. Wa siya'y kalagot, wa siya'y self-pity. Hindi ko na katapusang lingi sa imong tupad. Ing nawa ka mag-self-pity anang imong naong. Basin ba? Sa sige nimong tanaw sa imong naong, niya kumparar ngadto sa uban, basig nagmahay ka nganong maoragin na imong ilong, nganong maoragin na imong kolor, nganong maoragin na imong kilay, basig nagmahay na kaana. Or nagmahay baka nganong maoragin na imong height. Ana, no? Daghan kitag mga self-pity sa ato palang naong. Pero ang nindot di ay humble acceptance. Kanya, sunda ang Ginoo. Ngayon, humanana, masinati nato ang kabulahanan. Muna ang ingon ang Salmo, bulahan gid sila nga naglaom sa Ginoo. Unya, kining kalinaw, kining kalipay og katagbawan nga atong masinati dinhis kalibutan bisag wa ta aning upat nga kalibutanon kaing kalipay, pleasure, comfort, power and wealth. Mupadayon ni ngadto sa langit. Dili ni muhubas. Dinhis kalibutan patikim-tikim, but the fullness
of peace, happiness, and satisfaction to us langit. Muna, kung naa karon sa absence aning upat ka mga kalibutanong values or mga kalipay, ayaw kagool, to ay nagpaabot dito sa langit. Nya, dawata lang ang tanan, kay malipayon ragyapon ka bisagwa ning upat nga kalibutanong mga dagkong butang or pangandoy. Kita bitaw dinhi sa atong pagsigig himo aning atong mga projects, doon na manggi panahon nga dili gyud kaayo comfortable ang atong sitwasyon, labi na karon paspas na kaayo ang atong gasto sa atong kumbinto. Ana, di na kay comfortable nga inig-ingon sa atong treasurer, di ay bayronon, di ay bayronon, di ay bayronon. Igtanaw na kung pilay atong balanse, gamay na lang kaayo. O niya, igtanaw na kung pilay halin sa slots, gamay rasad kaayo. Pero sa tagdili kay komportable. Pero unsay akong buhaton, inig kakita na ko ani, moingon ra jud ko, Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanan. Ikaw ra gyud, imo sad ning project, imo ning simbahan, gamita lang ko. Moingon sa nang Ginoo, sige, announce lang diha nga baligya tag slot. Nya ang atong investment slot, sige pa. Ang atong SBF dag, naa pa. Ang atong special slot nga tag 200 pesos, DCHS, naa pa. Ana, munang sige ra jud kog announce ninyo. Pamalit mog slot, mamalit tag slot kada adlaw kung kaya, or kada semana kung kaya. Di na lang ta maghuna-huna, pila ta kabuok ang naghimo niini, pila ta kabuok ang nagdungag pamalit. Di na lang na mo'y isyo. Ang isyo, kung gitagaan tas Ginoo kalipay, ato sang ipaambit nganhi sa simbahan. O kung ato nang buhaton, maanhi nato ang gasa o grasya nga napahimuslan ni Lazaro. Pero magdinaw ta, kay nga ato yung kaugalingon atong unahon, maanhi sad nato ang silot ni ining dato nagihisgutan sa atong ebanghelyo. Hinaut unta nga pulos kalipay ang sangkuan ni ining atong pagsigig panaw dinhi sa kalibutan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa atong Dios nga mipaambit sa iyang bahandi nganhi kanato. Malipayon kitang muingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan mopakita sa kaluoy ni Kristo alang sa mga kabus nga nang limbasog alang sa mas makiangayong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga gitintal nga magpakaulipon sa bahandi o sa material nga kasiguruan, makaamgong ang tinuod nga diwa sa espirituhanong kakabus, atong maangkon kun maantigo kitang mapaambit sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga kitang tanan makaangkon sa grasya sa pagpakitag kaluoy sa kamanggihatagon o sa pagsabot kanila nga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, malig-on pinaagi sa kainit sa mahigugmaong presensya sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay muambit sa kalipay ug sa kalinaw didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, puna kami sa imong gugma, dawata ang among mga pagampo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun among Amahan, among ikasa, ang kang Kristong kinabuhi, hanggang bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawahat Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug tarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Father, mercy. Father, hear me. Why have you gone from me? Broken, humbled, waiting, hopeful. Father, return to me. Wash me, my Lord, forgive me my sin. In your goodness have mercy on me. For I have done evil before you, I know. Have sinned from the day I was born. Magampo kita. O Dios, ang bunga niining santos nga misa, magpabilin unta dinhi kanamo, pinaagi sa among pamatasan, o makagamot usab unta, pinaagi sa among mga buhat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagsulod og langit sama ni Lazaro. Ang ato lang buhaton ipaambit gid nato kanunay ang atong mga nadawat nga mga maayo gikan sa Ginoo. Dili ta magsigig pangandoy adtong upat sa to comfort, pleasure, power and wealth, kung dili ang pagpaambit niini. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa,
ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Sa Dios. If any